Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Lakang ngadto kay Kristo, Kapitulo 1, ang gugma sa Dios alang sa tao. Ang kinaiyahan ug ang pagpadayag nagsama sa pagpamatuod sa gugma sa Dios. Ang atong amahan sa langit mo ituburan sa kinabuhi, sa kaalam ug sa kalipay. Huna-hunaa ang ilang kahibulungang pagpahaom sa mga panginahanglan ug kalipay, dili lamang sa tao, kundili sa tanang buhing nilalang. Ang silaw sa adlaw ug ang ulan nga naglipay ug nagapabugnaw sa yuta, ang mga kabungturan ug ang mga kadagatan ug ang mga kapatagan, ang tanan nagsulti kanato sa gugma sa magbubuhat. Ang Dios mao ang naghatag sa mga kinahanglanon sa matag adlaw sa iyahang mga binuhat. Ania ang matahom nga mga pulong sa mag-awit, ang mga mata sa tanan nga naghulat kanimo, ug gihatagan mo sila sa ilang makaon sa igo nga panahon. Ginabuklad mo ang imong mga kamot, o ginabusog mo ang mga tinguha sa tagsa nga buhi. Ang Dios nagbuhat sa tao nga hingpit sa pagkabalaan ug sa pagkamalipayon, ug ingon man ang matahom nga yuta nga gikan sa kamot sa magbubuhat, wala magdala sa pagkadunot kun bisan landong sa tunglo. Ang paglapas sa balaod sa Dios, ang balaod sa gugma mao ang nagadala sa kagulanan ug sa kamatayon. Ang gugma sa Dios ginapadayag bisan sa katiliwadan sa pag-antos gikan sa sala. Nasulat na nga ang Dios nagtunglo sa yuta alang sa kaiyuhan sa tao. Ang tunokong mga tanom ug mga sampinit, ang mga kalisdanan ug mga pagsulay nga nakahimo sa iyang kinabuhi nga usa ka hago ug kagol, ginatudlo alang sa iyang kaayuhan, ingon nga kabahin sa pagtudlo sa kinanglanon pinaagi sa Dios alang sa iyang pagpausbaw sa kalaglagan ug kahisukamod tungod sa sala. Bisan ang kalibutan nahulog, apan dili kagulanan ug kasupanan ang tanan. Ang kinaiyahan sa ihang kagalingon mao ang mga balita sa kalauman ug kalipayan. Adunay mga bulak sa kasampinitan nga ang mga tunok sinaputan sa mga mahumot nga mga rosas. Ang Dios mao ang gugma. Nahasulat sa tanang mga nanagpamuklad nga biyoos sa kinatumyan sa tanang nanaglambo nga balili, ang mga mahigugmaong kalanggaman nga nagapalanog sa kahanginan sa ilang mga tingog og malipayong mga awit, ang maayong pagkabulok nga kabulakan sa ilang kahigpitan nagapaamyon sa kahanginan, ang mga tagas nga kakahuyan sa kalasangan kauban sa ilang malabong og malunhaw nga mga dahon, tanan nagpamatuod sa malumo, inamahang pagbantay sa atong Dios og sa iyang bililhong tinguha sa paghimo sa iyang mga anak nga malipayon. Ang pulong sa Dios nagapahayag sa iyang kinaiya. Siya sa iyang kagalingon nagapahayag sa iyang walay katapusang gugma ug kaluoy. Sa nagaampo si Moises, siya nagingon, ginapangalyupo ko kanimo nga ipakita mo kanako ang imong himaya. Ang Ginoo mitubag, pagapaagion ko ang tanang kong kaayuhan sa tubangan sa imong nawong. Kini mao ang iyang himaya. Ang Ginoo miagi sa tubangan ni Moises ug nagmantala, si Hiuba gamhanan, maluluyon mapuanguron, madugay sa pagkasuko ug dako sa paghinuklog sa kamatuoran nga nagtipig ug kaluoy sa linibo, nga ginapasaylo niya ang kadautan nga nagdagko ang pagsuki ug ang sala.
siya madugay nga masuko ug puno sa mga kaluoy kay siya mahamuot sa kaluoy. Ang Dios nagbugko sa atong mga kasing-kasing kaniya, pinaagi sa dili maisip nga mga ilhanan sa langit ug sa yuta, tungod sa mga butang sa kinaiyahan ug sa lalom ug malumong higot nga yutan-on nga mao lamang ang nahibaluan sa mga kasing-kasing tawhanon. Siya nagapanlimbasog sa pagpadayag kanato sa iyang kagalingon. Apan bisan pa kini gipakadili hingpit nga pagpaila sa iyang gugma, bisan kining tanan kamatuuran ginahatag. Ang kaaway sa kaayuhan nagbuta sa mga salabutan sa mga tao aron sila magatan-aw sa Dios nga may kalisang. Sila naguna-una kaniya nga mapintas ug dili mapinasayloon. Si Satanas nagmando sa mga tao sa pag-ila nga ang Dios mao'y usa ka binuhat nga kansang labaw nga paagi sa katarungan, mangilaad usa ka maguhukom nga mapintas, dautan o garbusong maghatag. Iyang gihulagway ang magbubuhat maingon sa usa ka binuhat nga nagbantay nga adunay matang abuguan sa pagpaniid sa mga kalapasan o mga sayop sa mga tao, o nga siya magapadala og mga silot sa ibabaw nila. Aron sa paglangkat ni ining maitom nga taptap, pinaagi sa pagpadayag sa kalibutan sa walay katapusang gugma sa Dios, mao nga si Hesus mianhi sa pagpuyo kauban sa mga tao. Gikan sa langit ang anak sa Dios mianhi sa kalibutan sa pagpahayag sa Amahan. Walay kinsa nga nakita sa Dios sa bisan unsang panahon ang anak nga bugtong nga anaa sa sabakan sa Amahan. Siya ang nagpaila kaniya. Walay bisan kinsa nga nakaila sa Amahan kundili ang anak nga nakapahayag kaniya. Samtang ang usa sa mga tinun-an naghangyo, "Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan." Si Jesus miingon kaniya, "Kadugay na nga ako kauban ninyo. Ug wala ka ba makaila kanako, Pilipi? Ang nakakita kanako nakakita sa Amahan. Busa nga nung miingon ka, ipakita kanamo ang Amahan." Sa pagsaysay sa yutan-ong buhat, si Jesus miingon, "Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, tungod nga iya ako nga gidhiran. Gisugo niya ako sa pagpahibalo sa mga hangul, sa pag-ayo sa mga mahinursulon sa kasing-kasing, sa pagmantala sa kaluwasan sa mga binihag, o pagpahiuli sa igtalan-aw sa mga buta, sa paghatag sa mga piniutan o kaluwasan. Kini mao ang iyang buhat. Siya milakaw sa pagbuhat o maayo, o sa pagpangayo sa tanan ng gipiutan ni Satanas. Adunay katilingban sa mga balangay diin walay pag-agulo sa mga balatian sa tastag sa kabalay, kay siya miagi kanila o ginaayo niya ang tanan nilang masakiton." Ang iyang buhat nagahatag o kamaturan sa iyang langitnong pagkadinihom, ang gugma, kaluoy o pagkamabinatiyon ginapadayag sa tanan niyang lihok sa iyang kinabuhi. Ang iyang kasing-kasing mibati og dakong kaluoy sa mga anak sa mga tao. Gikuha niya ang kinaiya sa tao aron madangat niya ang pangandoy sa tao. Ang mga labing kabus, ang mga timawa dili mataha sa pagduol kaniya, og ang mga batang gagmay nabihag niya. Sila nahagugma nga magalusgalos sa iyang mga tuhod o magsudong sa iyang maluluyong nawong nga tugob sa malumong gugma. Si Jesus wala magtago sa usa ka pulong sa kamaturan. Apan sa kanunay ginabungat niya nga hupong sa gugma. Siya nagahimo sa dakong paagi o mahuna-hunaon o maluluyon sa pagkatiman sa iyang pagpakikuban sa mga katawan. Siya wala gayoy pagkiat-kiat, walay pagsultig mahait nga pulong nga walay kapuslanan, walay paghatag kaguol sa usa ka kalag nga daling mahiubos ang buot. Wala siya magsaway sa tawhanong kaluyahon. Siya nagsulti sa kamaturan apan sa kanunay inubanan sa gugma. Siya nagsaway sa pagkasalingkabaw, sa pagkadili matinuhoon og sa kadautan apan manglugmaw ang mga luha og magkurog ang iyang tingog sa pagbungat sa mga mapait nga pagsaway. Siya naghilak tungod sa Jerusalem,
ang lungsod nga iyang hinigugma nga diin nagsilikway sa pagdawat kaniya nga mao ang dalan ug kamaturan ug ang kinabuhi. Gisalikway nila siya ang manuluwas apan ginatan-aw niya sila uban ang manuluyong pagigugma. Ang iyang kinabuhi mao'y usa ka kinabuhi nga maantuson ug mapugnganon sa kagulingon ug manggihunaunaon sa pagbantay alang sa uban. Ang tagsa-tagsa kakalag bililhon sa iyang mga mata samtang siya sa iyang kagalingon nagadala kauban niya sa pagkahalangdong langit nun. Siya nagasagakay sa tagsa-tagsa kasakop sa panimalay sa Dios uban ang labing malumong pagbati. Sa tanang katawhan nakita ang mga kalag nga nangahulog nga mao ang iyang katungod sa pagluwas. Ingon niini ang iniya ni Kristo nga gipadayag sa iyang kinabuhi. Kini mao ang kinaiya sa Dios. Gikan sa kasing-kasing sa Amahan ang mga tuboran sa langit nung kaluoy nga ginapasundayag ni Kristo. Nga nag-agay-agay ngadto sa mga anak sa tao. Si Jesus ang mahinuklugon, manunubos ng maluluyon, mao ang Dios nga nagpahayag sa unod. Ang pagpuyo o pag-antos o pagkamatay ni Jesus dinhi sa kalibutan mao ang pagtubos kanato. Siya nahimong tao sa kasumpanan aron nga kita mahimong mga umalambit sa walay katapusang kalipay. Ang Dios mitugot nga ang iyang mahigugmaong anak nga napuno sa grasya ug kamatuoran mianhigikan sa usa ka kalibutan nga dili kag-asoy ang himaya nganhi niining kalibutan nga nabulit ug ginaagupan sa sala nga ginangiuban sa landong sa kamatayon ug sa tunglo. Gilugutan niya siya sa pagbiya sa sabakan sa iyang gugma ang alampuan sa mga manulunda aron magantos sa kaulawan, bugal-bugalan, pahiubson, dumtan ug patyon. Ang silot sa atong pakidait diha sa ibabaw niya ug tungod sa iyahang mga samad kita nang ayo. Sudunga siya dito sa kamingawan sa Gitsimani ug sa cross. Ang walay buling nga anak sa Dios nagkuha sa iyang kagalingon sa kabugat sa sala. Siya kadtong nahiusa kauban sa Dios, mibati sa iyang kalag sa makalilisang nga panagbulag nga nahimo sa sala, kinataliwad-an sa Dios ug sa tao. Kining pagtuaw sa kasubo milanog sa iyang mga ngabil, Dios ko, ngano gibiyaan mo ako? Kini ang kabugat sa sala, ang pagbati sa iyang makalilisang nga pagkarako sa iyang pagbulag gikan sa Dios, kini mao ang nakasamad sa iyang kasing-kasing sa anak sa tao. Apan kining dakong sakripisyo wala himua aron sa paglalang sa usa kagugma sa kasing-kasing sa Amahan alang sa tao nga dili sa paghimo kaniya nga gusto sa pagluwas. Dili ug dili kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang bugtong nga anak. Ang Amahan nagahigugma kanato dili tungod sa dakong halad apan siya nagandam sa ighahalad kay siya nagahigugma kanato. Si Kristo mao ang nahimong magpapataliwala nga diin pinaagi kaniya siya makabukbo sa iyang walay katapusang gugma sa nahulog nga kalibutan nga ang Dios ginapasiguli niya ang kalibutan kaniya kang Kristo. Ang Dios nag-antos kauban sa iyang anak sa mapait nga pagbakpo sa tanaman sa Gitsimani. Ang kamatayon sa Kalbaryo ug ang kasing-kasing sa walay katapusang gugma mao'y gibayad sa bili sa atong kaluwasan. Si Jesus miingon, tungod niini ang Amahan hagugma kanako, kay ako naghatag sa akong kinabuhi aron nga ako iyang pagadawaton pag-usab. Mao ang akong Amahan hagugma kanimo sa pagkaagi nga bisan gigugma niya ako ug labi pa gihatag ang kinabuhi ko sa pagluwas kaninyo. Sa pagkahimong inyong ilis ug kalig-unan, tungod sa pagtugyan sa akong kinabuhi, tungod sa pagkuha sa inyong mga utang sa inyong mga paglapas, ako mahal sa akong Amahan, kay tungod sa akong paghalad, ang Dios pagapakatarungon ug bisan pa ang magamatarong kaniya nagatuo kang Hesus.
Walay bisan kinsa nga makadawat sa atong hingpit nga kaluwasan kung dili ang anak sa Dios lamang. Kay siya lamang ang diha sa sabakan sa amahan nga makahimo sa pagpahayag. Siya lamang ang nakaila sa gitas-on o sa giladmon sa gugma sa Dios nga makahimo niini sa pagpahayag. Ang dili hilabwang halad nga nahimo ni Kristo sa kaayuhan sa nahulog na tao mauray makasaysay sa gugma sa Dios sa nawalang katawhan. Ang Dios na hagugmas sa kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang bugtong nga anak. Siya nagatugyan kaniya nga dili lamang sa pagpuyo kauban sa mga tao, sa pagdala sa ilang sala og sa pagkamatay nga ilang halad. Siya naghatag kaniya sa nahulog nga katawhan. Si Kristo nagpaila sa ihang kagalingon uban ang mga tinguha og mga kinanglanon sa katawhan. Siya kaniadto usa ka kauban sa Dios nagdugtong sa ihang kagalingon sa mga anak sa tao tungod sa mga higot nga dili mabadbad. Si Jesus wala maulaw sa paghinganlan kanila nga mga isuon. Siya ang atong sakripisyo, atong magtambag, atong igsuon nga nagdala sa atong tawhanong bahin sa atubangan sa lingkuranan sa amahan. Ug hangtod sa wala nay katapusang mga katuigan maoy usak nga kauban sa mga katawhan nga iyang giluwas ang anak sa tao. Ug niining tanan ang tao mapauswag gikan sa pagkabungkag ug paghisukamod sa sala aron nga siya makapasidlak sa gugma sa Dios ug sa pakigambit sa kalipay sa pagkabalaan. Ang bili nga gibayad sa atong kaluwasan, ang walay katapusang halad sa atong amahang langitnon sa paghatag sa iyang anak aron magpakamatay alang kanato, maoy naghatag kanato sa taas nga pagsabot kung unsa kita tungod kang Kristo. Samtang ang linamdagang Apostol Juan nakasudong sa gitas-on, giladmon o gilapdon sa gugma sa amahan ngadto sa nagkawala nga katawhan, siya napunan sa paghalad o pagtahod o wala makakaplag o maayong pulong angay sa pagbungat sa kadako o kalumo ni ining gugmaha. Siya nag-agda sa kalibutan sa pagtanaw ni ini. Tanawa, kung daw unsang gugmaha ang gihatag kanato sa amahan nga ginganlan kita nga iyang mga anak sa Dios. Unsang biliha kini nga nahamutang sa tao tungod sa paglapas ang mga anak sa mga tao na himong minanduan ni Satanas. Tungod sa pagtuo, matubusong halad ni Kristo ang mga anak ni Adan mamahimong mga anak sa Dios. Tungod sa pagkuha sa kinaiyang tawhanon ni Kristo nakapausbaw sa pagkatawhanon. Ang mga taong nangahulog ipasiguli tungod sa pagkahitakip kauban ni Kristo sa pagkatinuod sila mamahimong takos sa ngalan ng mga anak sa Dios. Ang maong gugma walay makatumbas, mga anak sa langitnong hari, bililhong saad, ang tima sa labing halalum nga pagpamalandong, ang walay tupong nga gugma sa Dios alang sa kalibutan nga wala mahigugma kaniya, ang unahuna adunay madaugong gahum sa kalag o magdala sa panumduman ngadto sa pagkabinihag sa kabubuton sa Dios. Sa labi pa nga atong tun-an ang Dios nun nga kinaiya diha sa kahayag sa cross, mas makita nato ang kaluoy, kalumo o pagpasaylo nga gisagol sa kaangayan o justisya o mas tinaw nga atong makita ang dili maihap nga mga ebidensya sa usa ka gugma nga walay katapusan o usa ka malumo nga kaluoy nga milabaw sa usa ka pangandoy sa inahan nga ang simpatiya alang sa iyang masupilon nga anak.